Arraignment ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radaza sa kasong may kalapasan sa banking laws gipospon sa korte sa sunod tuig aron paghatag og panahon sa korte sa pagresolbar sa motion to quash sa information sa kaso. Si Radaza lakip ang laing duha ka mga akusado nga si Peter ug Gloria Gaizano ug Sonyo Go gipasakaan og kasong may kalapasan sa banking laws nga may kalabutan sa operasyon sa Rural Bank of Subang Dako Incorporated. Ang Rural Bank of Subang Dako Incorporated ubos karon sa receivership sa Philippine Deposit Insurance Corporation human kini misira ni atong January 2009. Si Radaza ang presidente sa Rural Bank of Subang Dako Incorporated. Ang tulo gipasangin lang naghimo og tumo-tumo nga mga loans nga mokabat ngadto sa 2.6 billion pesos. Ang abogado sa mga Gaizano ug Go mi-file na og motion to quash the case information tungod kay walay igong basihanan ang maong kaso. Matud pa ni alintahan nga mupasaka ang iyang mga kliyente og kasong graft batok sa mga prosecutors nga maoy misangat sa kaso.